Dagan na. Foto, foto. Nagpila dong. Dalaway din ang foto natin kayo. Buwag na minus malina. Nagsibiyang nataag. Balo. Mga tao yung manggod. Dong, video ko dong. Dili itong sundan. Tara ko ni mo dong. Mapandol ko. Ganito ka ito ano. Pilit lang ubal. Tara. Yok. Ya, ini dito ni Juan. Ya. Ikaw ni yang kuan. Ito pa, buhay. Ito pa dai. Puso mo na yan. Yak, ikaw ng PL. Yak. Ito mo ni mong tenda. Tama na halas na yan. Diyan ba? Ako. Ikaw nung kako. Meron. Napa dito mga 20 ka mo.
Uy, sexy ko. Si Ada di naman. Gabi ba? Ambak ko eh. Kasi pag-ambak ng cellphone natin. Sama na. Jill, picture di. Bisa balik. Pag-sure mo. Oh. 1, 2, 3, let's go. Vanishing Island. Sila Mimi nagsulo yung mga anak ko at yung pila. Ay, oh, sige, diraya ka nang huli. Background ako dyan. Isn't my heart on fire? Ang pasayan ko, Mike. Wala naman ko eh. Vlog diri kay lubat naman ko. Ham, tarapit. Pangwanto. Dapat picture sa ibabaw. Ang picture sa ibabaw. Apila me! Audience. Aku